disko. Tang-tang ron din eh. Tadi ditutup pita. Hey! Sige lang ako. Hindi mo lang pakai. Ganyan ang picture nga bugat. Hubog na mukha niya eh. Kira na eh. Kupa na niya. Kita yang untian ba? Unsa karon sa? Dah. Aduh karon. Siguro na eh. Uy. Atita. Atita kita masun. Tara. Manayaw tang tanan. Wartas. Pwede akong mabarkada dito. Tagay gini ba? Nambi ko ba ko gini ha? Sabi kau bro. Love you too, yes ko. Excuse me. Bisa gede siron sa Indonesia bar batung ini dalam. Aduh deh gede. Aduh mis gimana? Yay! Murkuan ni. Oh, daam lagi. Doon na gyud ko. Doon na gyud ko. Ang diskuhan, manayaw nami. Imo na tanan ako. Nanti gue pampulsa nih. Sayaw mga coy, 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 mga coy, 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 mga coy, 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 coy. Labi kulot doon. Ulan ko ba? Okay. Tayo na. Ito ba ba? Iliw ko ba? Doy, ito ba doy? Ga. Doy. Jom. Kunci mo. Christmas daw. Dara desert. Dara sir sulog sulog sulog. Benar. 1, 2, 3, asok karap. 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 1, 2, 3, sayaw mga coy, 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 mga coy, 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 sayaw mga coy, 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 mga coy, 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 mga coy, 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 coy.
What's up mga busog? So, first of all, abangin na sa damong video. So karon guys, pasalamat mi sa Ginoo para pasalamat sad mi sa among mga fans. So shout out day sa kang Justin Balansag, sa akong mama, kang Jun Andalis, and thank you. Gwapa man siya, gwapa. First of all, sa tanan. Thank you ganyo nga. Gisuportaan Japon mi ninyo bisag basta mo na. Thank you ganyo. Gibuhat na mo ni para sa Dili inyo. na malimtan nga like, share, and subscribe sa akong YouTube channel. Para pag-ride. Shout out day ko ni Bye. Shout out day ko ni Nicky Villegas and ni Nina Panganiban. So, thank you. So shout out ko sa akong uyab day nga nasa syudad sa akong mama pod nga Lamat. Shout out ko kang Rinier, kang Jade, o kang Ryan. Oh, salamat. Sige. Bundong Hista. And don't forget to like, comment, Jeff Tortino, shout out. Katapos ko mag-MC sa Euphoria nung nakaraang Sabado, ako'y nagpunta, alam nyo ba, sa favorite hangout ko, 7-Eleven.